Karon guys, doon na naman kita ng itlog nga pipila ka mga manok. Itong dagko na nato. Dili na nato sila paimnon og mga tambal nga pang kontra sa mga sakit. Dili na sila pwede guys kay ang tambal nga atong gamiton usa ka na makaepekto sa dili pagpakaitlog sa atong manok. Makapugong ka na sa pagpangitlog sa atong mga manok. Ang tambal nga atong ipainom sa kanila nga atong isagol sa tubig. Mao nga dili nakita mo sagol og tambal sa ilang ilimnon. Gawa sa piso nga ato kinahanglan nga ayudahan nato sila og mga tambal una. Kaya kinahanglan pa sila niini guys. Okay pa ang mga piso nga atong paimnon og mga tambal. Pero dili po nato sige steady kay ma-immune sila ug wala na epekto ang tambal nga atong ipainom kanila. Mga panalagsan ug karon kining atong nga dagko kay naa na may nangitlog kanila pipila kanilang dagko na mga vitamins ang atong isagol sa ilang tubig nga mainom. Sama ni guys, kini siya multivitamins kini. Mayo kini sa manok nga atong gipanggalam. O nga dili kita mo gamit og mga tambal karon sa atong nga dagko ng manok. Atong gamiton ang mga vitamins para sa dagko. Mao ni siya guys ang atong gibuhat medyo orange ang tubig ato sa kining gihatag sa atong manok. O kining siyang na ay powder. Tambal siya guys. Mao kini atong ihatag kini sa atong piso una. Last na laman kini natong pagpainom og tambal sa atong mga piso. Kay dili man pud maayo nga atong istidyon sila pagpainom kay ma-immune sila ug adunay sakit kanila dili na mamayo nga atong dapatan og tambal kay na-immune man sila sa ato ng mga tambal nga gigamit. Mo kana siya guys ug kinahanglan nga ugasan jud natong maayo ang tulubigan nga atong sudlan natong tubig nga para pagpainom kanila. Kinahanglan pud nga limpyo gyud kaayo nga tubig. Ayo nato jud siya paghugas. Ya, ang mga dagko nato kung naa man gani nagkasakit nila o gisipon ba ato ra silang itagsa-tagsa og pagpainom og tablitas. Dili na nato sila paimnon og tambal nga gibutang nato sa ilang tulubigan kay dili maayo kanila nga makainom ang nangitlog og tambal. Mga itagsa-tagsa nato sila og pagpainom og aduna magani nga gisipon kanila. Aduna man kitay puy tambal nga tablitas nga atong ipainom sa tagsa-tagsa ka manok kon kini adunay gipamati sa ilang kalawasan. Mao kini guys ang pagdalam og mga manok nga Rhode Island.